Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisaya ug Mindanao, kuyog Bing Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Muhangop na sab ninyo ning laing edisyon sa atong tulumanon sa mugbo nga mga sugilanon sa tinuod nga kinabuhi. Karong hapuna ang atong sugilanon atong taytulan og Padre Paking. Wa mo masayok mahitungod ni anhing Padre Francisco Paking Silva. Usa sa labing mabulokong personalidad sa gobyerno o sa pribadong sektor nga akong nailhan sa hilabihan pa nako kabatanon nga sakop sa media hangtod nga nahimo na kong hamtong na sakop sa media o nahimo siyang kabahin sa dakong bahin sa akong kinabuhi, sa dakong bahin sa akong broadcast career o sa akong personal nga kinabuhi. Nahimo na ko siyang suod nga higala tungod sa katalag sa unya nga pagka-personalidad. Daghang sugilanon ako nakuha gikan ni Padre Paking sa kinatibukan sa among panagkaila sud sa pila ka dekada. Nagsugod mi kaila ni Padre Paking, magsisibya pa ko sa DYRF kaming Edgar Gutierrez. Ni-cover mi atong iyang protesta batok sa National Power Corporation niadto monopoliya pa nang napukor wa pay laing kompanya sa kuryente gawas sa National Power Corporation. Nagprotesta siya batok sa taas nga bayranan nga gipahamtang sa National Power Corporation dinhi sa ato sa Subo. Haskang grabiha atong protestaha, pertindahanang Subuanon nga nagmarcha sa kadalangan diha magtapok sa tugkaran sa Kapitulyo. O ang liderato ni Padre Paking Silva, batanon pa siyang pari diha tong gigayuna, hilabihan ka bantang, hilabihan ka epektibo o ang napukor way laing nahimo, ang administrasyon way laing nahimo gawas sa pagpaminaw sa makiangayon niya nga demanda sa mas makiangayon nga bayranan sa kuryente. Pero ang akong istorya ninyo karong hapuna, usas mga sugilanon ngayong giasoy nako sa siya pay administrador sa National Electrification Administration o NEA. Si Padre Paking Silva, sa dakong bahin siyang kinabuhi, nahimutang sa private sector. Siya mo'y nagtukod o siya mo'y nagpalambo. Hantod sa iyang kamatayon, siya mo'y tinuod nga simbolo o pangu sa Cebu Electric Cooperatives o Sibeco. Mao na'y tinubdan sa garbo ni Padre Paking. Si Sibeco 1, 2, and 3 nahimong labing outstanding na electric cooperative sa tibok Pilipinas sud sa daghang katuigan. Ubos o tungod sa iyang pagduma. Napasayloa si CB in town magkurog kay perting kusuga sa dugdug o kilat diri sa among nahimutangan karong orasa sa among paghimo ining atong sugilanon. Atol sa iyang pagka-administrador sa National Electrification Administration, panahon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Suod kay ni si Padre Paking o si kanhi Presidente Gloria Arroyo. Si Arroyo mo nakakumbinser niya, di manggunta ni ganas Padre Paking mahimong opisyal sa gobyerno. Pero giingnan siya ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, Padre Paking, gusto magkakag kausaban aron matarong ang mga electric cooperatives. This is your chance. This is your opportunity. Isip administrador sa National Electrification Administration, ikaw mo'y mo tarong sa mga electric cooperatives di lang sa inyo sa Subo, kundi hastas tibok Pilipinas. Umutoy na kapakumbinser katong mong selling point sa offer ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Gidawat niya ang iyang pagka-administrador sa NEA ubos sa kondisyon nga di siya butan. Ang iyang kaugalingong brand of management mo iyang gamiton. Yan kanang brand of management ni Padre Paking, matod niya wa na ingan, iyan ang nakatunan sa School of Hard Knocks. Wa siya mag-eskwela og management school, wa siya mag-eskwela og nakalilain ng mga prestihyoso ng mga organisasyon na nagtudlo kung saan pagduma ang mga dagko o gagmay ng mga kompanya, kung saan pagduma ang kalibuan, katusan ka mga trabahante. Pero iyan ang nakatunan o iyan ang napamatudan nga epektibo sa pila na kadekada ni nga pagduma sa Sibeco o sa uban pa mga electric cooperatives o sa iyang mga dagong pwesto sa gobyerno o sa pribado nga mga kompanya. Kahibaw mo nga si Padre Paking Silva mao ipalikturon sa labing dagko nga mga negosyante din sa Subo sa una. Kay nadani kay sila anang iyang brand of management. Niya si Padre Paking sa dihang
Nagsugod na siya og tudlo sa kining labing dagko nga mga negosyante din sa Subo. Nakauna-una siya nganong di man ko magbasa og libro. So nagbasa siya og mga management books. Diya pa siya kamatngon nga ang iya mga gipanudlo naa diay sa mga management nga libro. Lain lang nga. Pero mas epektibo ang Kapatri Paking kay aktual man gyud nga kinabuhi ang iyang pagtudlo. O kining atong sugilanon karong hapon mahitungod ni sa usa ka aspeto sa iyang dili ordinaryo, hilabihan kalahi, matawag nimong labihan ka radikal nga paagi sa pagduma o pagsulbad ng mga problema sa mga kompanya. Sa unang tuig sa iyang paglingkod isip administrador sa National Electrification Administration. Siya man to katuig ang administrasyong Arroyo, pero sa first year gyud ni Arroyo gitudlo siya sa NEA. Usa sa labing seryoso nga problema nga niabot lamisa ni Padre Paking paglingkod gyud niya sa National Electrification Administration. Dunay electric cooperative sa Negros Occidental, silingan nato nga probinsya sa nahadlok in town CCP kay perting dugdug o kilat sa among nahimutang nga pasaylua kon madunggan sa mikropono ang dugdug o kilat. Pero padayon na nila ito hantod nga doon na pay kahayag. Hinaot dili pa mo kisdom ang among kilom-kilom diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. So dunay electric cooperative sa Negros Occidental na dunay problema sa liderato. Ang pangu sa mong electric cooperative gipasangilan og pangurakot. Gusto ng pulihan sa mga miyembro pero di magpapuli siyang pwesto. So dako problema sa gobyerno. Kung saon man ning maong electric cooperative di mutuman sa mga lagda sa gobyerno, magtuman og ilang kaugalingon nga mga lagda na hikawan ang mga mulupyo sa batakan nga serbisyo sa supply sa kuryente tungod sa kakurakot, tungod sa kabadlungon, tungod sa kasimang o direksyon sa liderato sa mong electric cooperative. So gipatawag si Padre Paking ni Presidente Arroyo, Padre Paking, ikaw na ang bahala. Ingon si Padre Paking, ma'am, remember my condition sa akong pagdawat sa imong offer. Di ko nimo hilabtan unsaon ako pagsulbad ni problema. Ingon si Presidente Arroyo, Father Paking, kung nasulbad pa na namos tradisyonal nga paagi, nasulbad na na. So gamita ang imong creativity pagsulbad ang problemahan. So of course, sama sa ubang mga problema sa management, ingon si Padre Paking, iyang gitun-an ang sitwasyon. Kung sa may sitwasyon, kinsa maning leader sa kooperatiba, anong bagis man maldito man kaayo, di ba di madaog istorya? Di ba di madaog hudlat? Di ba di madaog kaso nga nung ang kinatibuk-as gobyerno naglisod man si Padre Paking na may gipasulbad sa problema. So sa iyang pakisusi gikan sa ubang mga managers sa mga electric cooperatives all over the country kay doon naman ni group ugod ang mga electric cooperatives ug ubos na sila sa pagduma sa National Electrification Administration. So wa magdihit si Padre Paking og tinubdan sa kasayuran unsa may problema ining liderato sa electric cooperative sa Negros Occidental nganong dili man mo patuo. Iyang na-establish sa iyang suskusog gagit sa dugdog sa no. Wala na kasi ayaw lang yun. Ayaw lang muna o katug ha. Ayaw lang o kadlog ha. Maugin ni Waterloo ni CB. Kining kusog kay nga dugdog. Kusog nga huro sa hangin. Kanang bitaw makakita siya maglumpayat ang mga sanga sa kahoy o mga dahon. Mao ni makapahadlok niya. Labi nagdunay sound. Kanang huro sa hangin nga dunay tingog. Mahadlok si CB ana. But otherwise, fearless ni si CB. Wa ni kahadlukan din sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. So sa research ni Padre Paking, iyang nahibawan nga kining maong leader sa electric cooperative, doon ay iyang kaugalingong armadong grupo. Muna nga, iyang mga opisyal, ang iyang mga membro, hadlok niya. Kaya doon siya armadong grupo. Doon siya mga guns. Muna, hawad kaya siya, bisag ang gobyerno, ang mga polis, mahadlok niya, kaya doon naman siya mga armadong mga grupo. So, niya doon na siya koneksyon sa mga politiko. So kung imo nang ipaagi sa traditional nga paagi, ang mga politiko mismo dias Negros Occidental mudupa dayon ini niya. Kaya ko kay siya gikatabang. Yung ano siya pangus electric cooperatives, ang iyang armadong grupo magamit sa kampanya sa eleksyon. Yung sa Padre Paking dako tinuod ning problema ha. So iyang nahukman nga iyang suyan pagsulbad ang problema outside government. Di siya mogamit og puwersa sa gobyerno. Di siya mo palaban sa mga institusyon sa gobyerno. Iyang gamiton ang pribadong sektor. Ang iyang koneksyon sa pribadong sektor. Pagsulbad sa problema.
Nanong di man siya mogamit sa puwersa sa gobyerno. Kay matod niya, kung ang mga politiko na aspirol aning maong hepe sa electric cooperative, labing siguro ang mga pulis mausap sa adlong kay CCB in town. Kay kusog na kay guro sa hangin diri sa amo samtang sige og dugdug. Pero napay adlaw no, hayag pa sa among palibot ning higayuna. So kung ang mga pulis na aspirol aning maong pangu sa electric cooperative, adi ni mo tuo. Bisa unsa pa isugo ni Padre Paking adto ni mo tuo sa ilang pero. Kaya basta ko sila sweldo. Susugan na sa ilang simlo. Susugan na kuan dari sa among nahimutangan manira na may karon taon sa bintana kung mukusog na ni ang uwan si Yayamar na lang atong kaserado o sibha. So di siya mogamit ang mga polis, di siya mogamit ang mga sundao. Kay kung adto nabunal ang mga politiko unsa man yan duganan kung hasta mga sundao sus nagkilat na sa kusog sa kining dugdug karon. Lugay man ang dugdug no. Dala sa mong atok ang dugdog sa ilua ang kakulian sa mong kahimtang sa panahon diri sa parinta sa atong sugilanon. So di siya kasalig sa mga sundao, tiyalig under the bunal sa mga sundao ini maong leader sa kooperatiba. So unsay nahuna-hunaan ni Padre Paking Silva o kini mo illustrate ni unsa siya ka creative o bisan ang labing radikal nga mga paagi dili niya pasayloon, dili niya palabyon. Binuupuan siya. Mandirad. Marisa, siraduin na diri Mar. Siraduin ang mong bitana diri Mar usa. Kini man. Dito sa pikas wa mga kunsa. Wala lang Mar. Kani okay pa ning usa. Siraduan na niya Yamar no. Minata mahadlok sa tingog sa uwan. Mao ni makapahadlok itaw ni CB at tingog sa uwan. Uwan na midiri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. So sa gibuhat ni Padre Paking. Kakusap sa dugdug sa Bigaran. Unang gibuhat ni Padre Paking, iyang gitawag ang hepe sa kapulisan atong higayuna. Ang PNP chief, mahinungdong patil mo nitong si Leandro Mendoza. Mo'y hepe sa Philippine National Police ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kadto si Mendoza pag-retire niya sa kapulisan dito mong Puyos Danau sa amihan ng Subo. So yan gitawag iya mang kaila, iya mang migo. Kadto si Padre Paking hingamigo ka ito. Kaila niya ang labing dagko nga mga opisyal pero dili ito siya kana bitaw makigamigo nga kunsabo o mga binuang. Ang iya pagkigamigo kana tinarong. Kay bawang yung mga amigo des gobyerno nga kinis Padre Paking di niya madadana to. Tinarong ning iyang serbisyo kusog sa ilang diri sa amo. Kini ang pagserbisyo Padre Paking dili ni para siyang personal nga interes. Sumani nahibawan sa mga opisyal sa gobyerno. So di siya mangikog og panawag niya. Iyang gitawagan si PNP Chief Leandro Mendoza. Mag-Leandro naman to siya. Atong Mendoza. So Mendoza I think taga Luzon to pero kakusog sa kilang ng doktor na rin. Nakugang kami doon ni CB mo ay nakugang sa kilang CB girl. Iyang gitawagan si Mendoza. Leandro, iyang iinan. Namin katulad Padre Paking magbinugo yung istorya. Leandro, I have a request. Yes, Father Paking. Iingnan siya ni Mendoza. Kakusog sa Mendoza. Katiwas niya ito istorya sin. Ingon si Padre Paking, Leandro, can you please give me 3 to 4 hours na i-demobilize mo ang pulis mo sa Negros Occidental? Ingon si Jerome Mendoza, Padre Paking, what do you mean demobilize my policemen? Ingon si Padre Paking, you confine them to barracks, they don't answer alarms, make me the provincial commander of the police in Negros Occidental for 3 to 4 hours. Ngingig siya. Ingon si Mendoza, Padre Paking, that is very difficult. How could I make a civilian the police provincial commander siya? No papers.
wala papel. And this is the clearance of the president. Yan ang bundak ang sa presidente. May clearance ito sa presidente. Make me the police provincial commander in Negros Occidental for just 3 to 4 hours. I have a very important task to do. So, kinsa makapaliban anang Padre Packing. Nasalig ba sila Padre Packing? Dili gini pagarpar, dili ning iya pagdaot sa gobyerno. Kini Padre Packing gisugo kini sa presidente o doon na ni clearance sa presidente. So tuod man, bisag naglibog si Mendoza unsay tuyo ni Padre Packing, he says, yes, Father Packing, I will do that. So nagsabot sila unsang orasa, iyang giingnan ang iyang mga opisyal sa kapulisan sa Negros Occidental, si Padre Packing ang provincial commander ninyo. Whatever he says goes. So walang mag-defy kay Father Packing Silva. Wa sila kailan Father Packing ang taga Negros Occidental, pero nakailan na sila. Kaya gisugo sila sa hepe sa kapulisan na tumanon ang tanang sugo ni Padre Packing. Pero why plano si Padre Packing pag sugo sa mga pulis? Ang iya lang nga, di maghilabot ang mga pulis. So pagkasiguro ng Padre Packing nga hipos ng mga pulis sa Negros Occidental, doon na siya ilaing bitawan. Suod kining higala, subuanon, dili pariha ni Mendoza nga taga Luzon, dali ra kay niyang ikasabot, karaang bugoy dinhi sa Subo, kaila ti alimonia, kay nung magka-familiar ti mo sa iyangan, Romulo Rolly Quintanar. Si Romulo Rolly Quintanar, anak kong asyendero, dato ni pamilyang Quintanar. Pero kay parente din ni Subo, pero dito ni siya magdako sa Davao. Doon na sila mga asyenda dito sa Davao o sa Cotabato. Pero parinte niya naman Quintanar din sa Subo. In fact, pag umangkon siya ni kanhi kongresista Sim Quintanar sa ikaduhang distrito sa Subo. In fact, pag kampanya ni Sim Quintanar batok sa mga Abines, utong daog si Sim Quintanar tungod to ni Rolly Quintanar. Ang puwersang Rolly Quintanar din ni Subo gipalihok niya para sa kandidatura sa iyang tiyo, Sim Quintanar. Iyang gitawagan si Rolly Quintanar. Atong higayon na si Rolly Quintanar, nigawas na sa New People's Army. Siya pangu sa New People's Army sa dekada 70 hangtod sa sayong bahin sa dekada 80 hangtod nagkaaway sila ni Anhing Joma Sison. Ug ila si Rolly Quintanar nga mabudhion sa revolusyon. Otong in fact ipatay si Rolly Quintanar shortly after ining paghitabo nga akong iasoy ninyo. Iyang gitawagan si Rolly Quintanar na Rolly. Doon na tayo mission do. Si Rolly Quintanar. Unsa man Padre Packing? Si Rolly Quintanar ni ato iyan ang consultant. So siya nagkuha isip consultant sa National Electrification Administration. Rol, na ay Armando Diaz Negros, dito kayo, di kumusalig sa polis, di sa kumusalig sundao. Katong imong mga membro sa Negros, imo patong palihok. Ingos Rolly, nga, barkada to na to, Padre. Ato itong matawagan. Ingon si Padre Packing. Sige, pagtawag. Mga pila ka bogre. Mga 3,000. Kunya itong higayon na ka ng 3,000. Maka lisod na kayo ng immobilize sa NPA karon. Pero atong higayon na ang kadre sa New People's Army iabot og 25,000 tungod sa epektibong liderato ni Rolly Quintanar. O bisag gideklarar na siyang kaaway sa revolusyon, si Rolly Quintanar doon na pa'y direct communication sa iyang mga sakop. Kaya siya may nag-recruit sa labing dagko mga opisyal sa New People's Army. Kumbinsido siya sa kausa ni Padre Packing. Ingon siya, okay, Father, I can mobilize that number. So nagsabot na sila unsay buhaton sa New People's Army. Mo gipalihok ni Padre Packing. Motong iyang gidemobilize ang kapulisan gi-confine sa barracks aron dili magka-enkwentro. Itiom na pagkita sa mga pulis ang mga NPA mo patigong dito sa downtown sa Negros Occidental. So gihipo sa mga pulis, na-mobilize na niya ang NPA, ingon si Father Packing Silva, kini mao na nilisod. Kung saan na to pag-desarmar kining tawhana, naway gubat. Kay kung magkagubat, magkapinusilay, adun naging mamatay. Kung maglisod kung justify sa presidente kung doon ay mga kalas na kinabuhi, violente kayo nga akong takeover. So, ang gibuhat ni Father Packing, itapok na dito ang NPA na nas plaza sa usas sa mga syudad nga nahimutangan itong mga electric cooperative. Sus, ang mga tao gulo kalisang na. Di mo mga tag-as kig armas na as plaza. Kunya, laglakaw-lakaw ba?
Tawagan din Father Paking, ang manager sa Electric Cooperative. Ilonggo man. Father Paking, can you look out your window? Diya sa plaza, kuyog ang mga armado. Ingon tong manager sa Electric, oh Father, in front of me are armed men, and I can order their arrest. I can call the police to arrest them. Ingon si Father Paking, no, you cannot. For the next 3 to 4 hours, I am the provincial commander of the police. You can call General PNP Chief Leandro Mendoza. And I am calling on your armed group to surrender. Otherwise, these 3,000 men, armed men, will attack your office, will ransack your office, will kill all of you. Umisot ni Padre Paking. Hindi mo siya nanong ito, mag-ilunggo siya. Giininglisan ko na niya. Sus. Kanungo ko siya, linyas telepono murang ni ginhawa o glaon. Ang director, ang manager sa Electric Cooperative nga, huwag man mag-comedian Father Paking. Yun sa magtilo niya pag-mobilize ng pertindagan ng mga membro, pertindagan ng mga armado. Sus, naingon lang ko ng Father, can you give me dignity? I will voluntarily step down from my office. Can we just resolve this in peace? Awa na. Ingon Father Paking, na sulbad ng problema. Ingon siya, okay, you go out of your office, do not take anything, take your staff with you, take your armed men with you, we will not touch you, you board your vehicles and get away. But do not lock your offices. Keep them open because I will inspect all your documents. I will give you 30 minutes. Iyang giurasan. Pag 30 minutes, atake sila. Pluging na niya, why mamusil ha? Why mamusil? Kaya wala armado. Pero atake ta. Pakita na ito, atakihon ni natong Electric Cooperative. Atake sila dito. Giyato ba lang nila? Sakas Father Paking sa opisina, kuyog sa iyang mga sinaligan ng mga diligod mga armado, mga accountants, mga engineers, iyang mga technicians. Kuha nila tanang dokumento dito. Kuha nila tanang kabinet at tanang importante ng mga dokumento. Wa na ginahibilin. Wa na diha ang manager, wa na diha ang iyang mga bata-bata, labos tanan, wa na ang iyang mga armado. Nahipos nila ang tanang giginahanglan mga dokumento. Ingos Father Paking, ipasalamatan niya ang tanang mga armado. Pero napasalamat mga doon na siyang pamiliti. Kasi nila kumusulti ni Mulio, pila akong gipanghatagan ako pabaw. Tiyan mo nang lungsong tos bukid. Akong gihago-hago pag ato sa kaya wa sila kahibaw nga nung tuwa sila dito, pero well compensated. Ang tanan, tiyan mo 3,000 pila to kwarta. Pila gigasto ni Father Paking ato, pero wa siya mangayo ni Presidente Arroyo, wa siya mangayo ni General Mendoza, wa siya mangayo sa National Electrification Administration. Muto na kanindot atong Father Paking. Kuwarting natua ng pamilya ni Father Paking. So, kung ang hambog ni Father Paking, o pasalig ni Father Paking, ay sulbaron ang problema, sulbaron gina niya ang problema sa iyang kaugalingon nga paagi, using his own resources. So, disperse, waray duha ka oras, na-disperse ang armado mga grupo. Iyang gitawgan si Mendoza, okay, I surrender my temporary commission as provincial commander. Your policemen can now take over the city and the province. O ang tanang dokumento nga ilang nahipos gikan sa opisina, gigamit nila sa case build-up, ilang gipasaka ang kaso ang maong manager o hapsay ang transition sa bagong liderato sa mga electric cooperative sa Negros Occidental. Why dugo na nibanaw? Why boto sa armas? Why violente na insidente? Pero nasulbad ni Padre Paking ang problema. Mangutan ako sa mga managers karon nga nagtanaw sa atong programa. Doon na ba'y prinsipyo sa management nga takdo inigibuhat ni Father Paking Silva? Kung ipunta sa Father Paking, unsa man itong management style, Father? Mo ito'y gitawag liog
threat of superior force. Bagis kay ibong kontra, para niya gamhanan kay siya, para niya hawd kay siya, pakita siya nga mas dako ka og braso. So, pila ra gud tong iyang armadong grupo? Labing daghan adto 15, 20, 30. Ang iyang armadong grupo akong gitubangan og 3,000. Unsa may daganan? Kay kung tubangan na sa ato na gatos, musukol to sila. Sila manimpad to sila pagkipinusilay. Pero 3,000, napulo sa tagas ang armas, gikas bukid, nagchirila sa kasagaran, gubat ray kuwang at tumatawhana, kinsa may mga hasuk-sukol. So kanang kunong maghuhudlat gani kuno ka, ayaw panghudlat nga istorya lang. Manghudlat ka nga duna na kay superior force. Aron nga imong ka istorya, paminaw nimo. Otherwise, mga pagaw na namog lalis, dili pa mahusay ang inyong problema. Yung siya, wa na sa bisan unsang libro liyo, pero mao na akong nahibawaan sa akong kaugalingong kasinatian sa Cebu Electric Cooperatives. Na kuno mga hambugiro diha sa Sibeco, di siya mo dito panghudlat. Nawa siya iyaw lang ila-ilahon, kinsay lolo, kinsay lola, kinsay mama, kinsay papa, paapilon niya mga printing hudlat, ang mabutan. Mabuutan. Komplituho niya ang muna gitawag ni Father Paging Silva o complete staff work. Komplituho niya ang research sa iyang target, pag-neutralize sa iyang target. Either iyang papahawaon gikan sa pwesto, iyang pugson sa pagsunod sa mga lagda sa organisasyon, mo na gibuhat ni Padre Paging Silva. Ug ingon siya, ibaw kalyo din na nako makatuning nga epektibo na. Sa batanon pa kuno siyang pari. Unag yung assignment ng Father Paging, human siyang ordinasyon, Assistant Parish Priest siya diri sa San Nicolas. Of course, Assistant Parish Priest siya, o siya klaro nga trabaho, mag-agad siya sa sugo sa iyang kura. Human kuno sa pila ka buwan, isip assistant priest, itawagan siya sa palasyo, sa Archbishop's Palace. O Francisco, Father Francisco, may doon na kay bagong parokya. Ikaw na ang kura sa Mualbual. Kada kuno Mualbual, sa una pati mingawa pa ana. Pero kura man siya. O how kay siya may kura din sa Mualbual. Pag-assign ko rin dito, giingnan siya sa mga pare, katungkan ni Paris Mualbual, Father Paging, ay hamgiro kay diya. Di na mo tuo pare. Mga hawd kay na mga bugoy-bugoy. Di bugal-bugalan ka na igmisa nimo. Father Paging, mao ba? Sige, ako'y bahala. Saon na nato. Pag abot ni Father Paging, sukuhay ba sa maabot ang pari ang mga amin dayon ang mga biyato, mga biyata, mga relihiyoso, mga grupong sugat tayo niya. Ni patawag ng meeting si Father Paging. So wa pa siya mo adto sa Mualbual. Iyang giingnan ang Paris Pastoral Council, patawag ng meeting. Moabot ko dig alas 2 hapon, kinahanglan mo. Tapok na mo diha asa man na. Asa may duol dis kumbento ng barangay gym. Adto mo tapok dito. Suot ko sa gym, tapok na mo. Pitsog hatag na ko mikropono. So nakuratan ang Paris Pastoral Council. Oh, Father, what ay misa, Father? Unya na ng misa. Kini siyang meeting na to, importante. So pag abot ko rin dito sa Mualbual, untok yung alas 2 hapon, tapok na dito mga tao. Gitapok sa Parish Pastoral Council. So des Father Paging, batanon pa mga Father Paging. So gwapo kito Father Paging. Kuha din ko na niya mikropono. Ingon din si mikropono. Kinsay maldito din he. Abante. Aresto bangan. Sumpagay ta. Kinsay maldito. Nagsutana siya. Kinsay maldito. Sumpagay ta rin eh. Wa man jud kuno ni abante. Pangutana niya mga katigwangan, mga biyato, mga biyata. Kinsa may na mga badlungon din eh. Itudlo. Gitudlo bunguton, dako kay glawas. Ingo siya. Brad, are. Dool dire Brad. Sumbagay ta Brad, wa koy daganan nimo, pero are tubangan. Pakit-on ti ka sa abilidad pare. Badlungon manguno kay gadin eh. Mag siya gitsagit manguno kay inigbisa. Dali dire. Ato bang dire. Sus. Ang bugoy. Kaya tustubangan. Wa na kuno kan puyo na kuno kay bugoy niya murag kahilapon ba? Ingos Father Paging. Unsa man? Sumbagon ti ka o mga ikapasaylo sa mga atraso? Yung kuno bugoy pasaylo ako diri. O sa may atraso nimo? Sige, tsagit kong misa diri, bugal-bugal ko sa mga biyata diri.
Ngawat pa kong kuliktan rin. Pati pag di na to ni mo Osborn. Di na rin. O ini mo mga kauban ha, di na mo magpapadlong din ha. Ngayon ko, kung nakikisinumbagay pa ito naman Patricia, ahas kang bunugan na kwento. Pero, nga nung dito makikisinumbagay na ko, Leo, mutugot ka na taga-Malbual, nagsutana ko, puti kaya ko sutana, utugot sila kulatahon ko, bugoy sila nga tubangan. Utabang nga ito nilang bugoy, kunis-kunison ito nilang bugoy. Muto ang bugoy ni Talaw, pagtawag na ko. Siya mo na, wa pa ko armadong grupo dito gigil, bago magkungkura paro ko. Pero akong napamatudan, kining labing maldito, kung imong unhang minal dito, mahipos na sila. O di na sila magpapadlong. Di na sila usukwahi ni mo. Kung tuod man, malampuson kayo ang pagduma ni Father Paking Silva sa parokya sa Malbual. Siya labing unang kura paruko din sa Subo o sa tibuok Pilipinas. As in, siya mo'y kinaunahan. Pila na kadekada ang nilabay pagkansilar sa Arancel. Iyang gikansilar ang Arancel. Una niyang misa, iyang ingon, sugod ugma. Magpabinita mong patay, way bayad. Magpabunyag mo, way bayad. Magpakasal mo, way bayad. Libre, tanan. Wa na'y Arancel sa simbahan. Dara ninyo, utabang bamos parokya. Kung gusto mo, maborog ng atong parokya, makapadayon na atong parokya pag serbisyo ninyo, suportahi ang inyong parokya, pinagi sa inyong donasyon. Pero di na ko mangulikta og Arancel. Daghan kayong nabalaka itong ibuhat ng exhibition ni Paking. Babangkaruta na parokya, bantay na siya. So si mo sinahitabo, after 1 month, mas dako pa ang kita sa parokya, gikan sa mga donasyon, kay silang naandan ng koleksyon sa Arancel. Pero buwag na lang sana nga sugilanon. Nataas-taas na ang atong sugilanon karong hapuna. Unya, nito ang nasab ang uwan, nawa na ang dudong o kilat, o the CB girl na kalma na o balik karong hapuna. Daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon, Padre Paking. Daghan ko kay gusugilanon mahitungod ni Padre Paking, pero na pahinungduman ko karong hapon, karong adlaw sa usa sa kong sa suod kay namong higala ni Padre Paking. In fact, usa ni siya sa nag-introduce nako ni Padre Paking, nya masuod pa ni silang duha. Si Sir Manny Limtong. Mo'y ni pahinungdum nako nga hapit na ang death anniversary ni Padre Paking Silva. So mga tumi sa iyang lubong diha sa lubnganan diha sa Karkar. And maybe for the first time makakita nako sa Padre Paking Street. Doon ko no sa bagong City Hall sa siyudad sa Karkar. Uban ni CB, o uban ni Dr. Iris, natuwa ron sa Cebu City, Sibnok. Ito na meeting si Dr. Iris, ibiyaan ni taon ni CB. Na uyog ni Ayamar, nga mo rin nagtikaw-tikaw diri sa among Pinoy-anan, sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, sa Amihan ng Subo. Nitinaw na ang among palibot, nawa na ang dugdug og kilat, pag matuod na sib, na sa kinabuhi, ang tanan nga mga hulga, ang tanan nga mga hudla, nga dili makapatay nato, makapaligon nato. Tanaw, di ba mas masaligon na ta karon sa pagpalamilit sa atong programa kay wa ta maunsa sa dugdug ug kilat kaganina. So sa atong kinabuhi, dunay moabot nga mga dugdug ug kilat, pero sa mas gipakita ni Padre Paking Silva, dunay mamugnaon nga mga paagi na atong kadangpan aron sa paglingkawas gikan niining mga pagsuway sa atong tagsa-tagsa ka mga luna nga nahimutangan ni walog sa mga luhaan. Kini si Leo Lastimosa. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagtabang o pagpaminaw sa among panahom dayong kilom-kilom. Thank you, CB girl.